usahay higala kini atong kapatiron mo'y magtulak ka nato nga bisan pa man sa atong pagpanginabuhi bisan og peligro atong himuon basta kanang giingon lang nila nga marangal nga panginabuhi. Daghan kay nato nga maghuna-huna nga kay pobre manggod mao nang ang iyang trabaho lisod apan lahi sa mga maayo og kahimtang nga naa sila'y maayo nga mga source of income nga ilahang sustento sa ilahang kinabuhi. Lahi ka nato nga mga kabus bisan og lisod alang ka nato pero atoan ang gihimo tungod kay atong gibati nga wala man tay lain nga kapanguhaan ilalom sa init sa adlaw, risky sa kinabuhi, mutungtong kita sa taas nga mga habog nga mga gambalay alang sa ato ang pagpaningkamot, mogamit kita og nagkalain-lain nga mga himan aron lang ato ang human ang trabaho. Wala na to una-hunaa kung unsa ang peligro bisan ato nakita na ang ato ang kahimtang lisod apan mao ni nagpamatuod nga bisan sa atong kapobrehon wala kita ni hunong o wala kita ni sibog muhatag kita og paglaom sa atong pamilya tungod kay ang pobre wala ni siya nagpasabot nga katapusan sa kinabuhi kundi mao kini ang pamaagi nga ang pobre maningkamot og maghatag og paglaom sa iyang mga kabataan nga taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Ang kalisod mao kini mahimo nga kinuptanan aron dili lang kita magapabilin diha sa paghinuktok kung unsa nga atong kahimtang apan ang mahimo kini nga tinubdan sa kalipay. Daghang mga pobre nga ang ilahang kinabuhi dili mo uswag tungod kay ilang gibati nga pobre gid sila apan ang pagpaningkamot mao kini usa ka pamaagi nga ang kahamugaway ugma damlag sa atong mga kinabuhi ato kini nga kabut kung abagan lang gyud nato kini sa pagampo nga gustong buhi nga Dios nga dili itugot adunay mga kakulian sa atong kinabuhi samtang nagahimo kita sa pagpanginabuhi. Isod kinabuhi pobre.